Mayong gabi sa tanan. Salamat sa Ginoo sa lain usab nga higayon. Kita magkauban karon sa pagpabinaw sa pung sa Ginoo. Mayong gabi diay sa tanang mga kauban namo sa Open Bible diri sa Sugod, sa mga kauban sa music team. Mayong gabi ninyong tanan ug sa akong mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga makakita mo ni nga mao nga pag-share sa pung sa Ginoo nga may maghatag kanato inspirasyon sa atong kinabuhi samtang padayon kita nga mga magpadayon kita sa pagkinabuhi ning ibabaw sa ningnaong sa yuta. Salamat sa Ginoo usab sa mga viewers, sa mga pastor sa kanunay sa pagsunod sa inyong pagsunod kanunay sa pagpaminaw sa mga wali nga diin gituyo namo aron ang pung sa Ginoo maoy mahatagan og taas nga pagtagad sa atong kinabuhi. So ni nga kagabihon dili ta maglangan adto ta sa pagpaminaw sa pung sa Ginoo. Kung aduna kamoy mga Bible sa inyo nga panimalay or aduna kamoy Bible sa inyong cellphone, pwede ninyong ablihon diha sa libro sa Hebrehanon 12 1 ngadto sa 2. Nagingon ang pung sa Ginoo, busa sanglit kita ginilibutan sa usa ka dakong hilabihan kadako nga panganod sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga kabug-at ug ang sala nga sa dakong kasayon nagasipit kanato. Sa dakong kasayon nagasipit kanato. Og padalaganon ta nga mapailubon ang lumba nga gitanyag sa atong atubangan nga magtutok ang Hesus ang magbubuhat ug magahingpit sa atong pagtuo nga tungod sa kalipay gibutang sa iyang atubangan nagaanto sa cross nga nagatamay sa kaulawan ug bilingkod sa tuong kamot sa trono sa Dios. Sa pagpadayon sa dili pa ta mo padayon, magampo ta sa pung sa Ginoo. Salamat Lord ni nga kagabihon, salamat sa lain usab nga panahon ug higayon nga migihatag kanamo nga kami o Dios magapaminaw sa imong mensahe Ginoo. Nga din Lord God pagkaon sa mga espirituhanon nga bahin Ginoo nga may maghatag kanamo Lord God ug kadasi Ginoo sa mga padayon sa pagpangalagad diha kanimo. Taliwala sa mga panghitabo, taliwala sa mga panahon, taliwala sa mga problema sa among kinabuhi, pero naakaw Dios buhi nga Dios nga magalagaran uban sa mga mensahe Ginoo Lord God nga kanunay nagadasig nga mopadayon kami Ginoo sa among pagpangalagad. Salamat ni kagabihon bisan sa nagatanaw karon Lord God nga ikaw mag-aabli sa matag usa na mga kasing-kasing nga din ang imong pulong Lord God mo magahimo kanamo Ginoo nga tumbanan Lord God, sumbanan Ginoo sa among pagpadayon sa pagkinabuhi ning naong ibabaw ning naong sa yuta Lord God. Amo kay pasalamatan ni kagabihon sa ipapag-uban kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen. Looking like winners. Mano itong tema karon ning kagabihon. Ang ubang mga nagdala ning mensahe, tema sila nga kanang running the race. So, looking like winners. Tan-awon sama sa usa ka mananaog sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Karon nga time sama na ba to sa kita sa mga mananaog. Nga diin ang Dios pag uban nato ang Ginoo, kita magmadaogon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. So kung ang tao, usually ang tao, malipay ang tao pag like for example, usa ka taas nga posisyon sa tao ni kalibutan na mag-offer nato nga mosalmo ta sa usa ka contest. Like for example, presidente, moingon nato nga presidente sa tibuok kalibutan. Presidente sa Pilipinas, moingon nato nga okay, mo apil ka sa ikaw Brad, ikaw sis, mo apil ka sa mao nga contest, di ba malipay ta? Nga murag na tagaan tag pagtagad sa atong kaugalingon nga presidente sa Pilipinas, nag-aghat ka na to nga mosalmo ta sa usa ka lumba. Lumba sa dagan ba ka o lumba sa singing contest ba ka? Pero ning kagabihon may igsoon, dili tao ang nag-aghat na to, kundi ang Dios, hari sa mga hari. He is the King of Kings and the Lord of Lords. Si Jah ang nag-auhag ka na to nga muapil kita sa lumba sa pagpangalagad sa Ginoo. Pangutanan ni kagabihon, kita bang tanan mga anak sa Ginoo? Kita bang tanan mingdawat sa Ginoo nga siya ang atong personal nga mangluluwas sa atong kinabuhi? Din kung imong gidawat ang Ginoo, ning tuo ka nga ang Dios may personal nga manluluwas sa imong kinabuhi, din usa ka sa musalmot sa lumba sa pagpangalagad sa Ginoo. Kitang tanan, way gipili, bata, tigulang, may ngipon ugwa, may buhok ugwa, kitang tanan moapil sa lumbas pagpangalagad sa Ginoo.
Mao ni ang pinaka-importante nga lumba sa atong kinabuhi. Kung sa kalibutan maningkamot ang tao pumapil sa usa ka contest maningkamot para nga mudaog. Labi na sa pagpangalagad sa Ginoo. Unsaon na to pagdaog diha sa pagpangalagad sa Ginoo? Sa lumba nga atong gisalmutan. Ning kagabihon atong tanahon kung unsaon na to pagdaog, how to win the race nga atong gisalmutan. Dili ni basta-basta nga lumba sa dagan nga atong gisalmutan karon. Una, we must look around us. Ikaduha, we must look within us. And ikatulo, we must look to Jesus. Let us imagine ourselves nga naata sa dako nga arena. Kay lumba manis dagan, kanang gingon sa Hebreo nga daganon ta ang lumba sa pagtuo sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Daganon ta. So imagine nga naka sa usa ka arena ato na butang sa normal sa kalibutan kanang mga lumba like Olympics, makakita ta nga daghang mga tao nagpalibot nimo. Ang tanang mga mata naa nagtan-aw nimo. Many are watching the race. All eyes are all the runners. Naa sa nagdagan ang tanang mga mata. So sa pagpangalagad sa Ginoo, daghan ang nagtan-aw nato. Kanang nasa palibot sa kalibutan ilan nang gitawag nga mga fans. So sa pagpangalagad sa Ginoo, daghan ta og fans. Amen ba? Natay mga fans. Atong silingan, atong amiga, atong amigo, atong maigsuon, atong pamilya, ato na sila mga fans. Mo nang kinahanglan sa atong pagdagan, atong tarungon pagdagan ang dagan nga atong gisalmutan. A great cloud of witnesses bring great responsibility. So kanang gingon sa Hebreo, gilibutan kita sa libuan ka mga saksi. Daghan. So kinahanglan sa atong pagdagan, kinahanglan doon na tayo paghimuon. Ang uban nga musalmot sa usa ka lumba sa dagan ni kalibutan na, mag-practice na sila. Buntag, mag-jogging na sila. Budagan nagbukid, musaka nagbukid para gadto nga inig dagan na jud kondisyon ang ilang kinabuhi. Ang ilang panglawas. So sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan kondisyon ta. Kondisyon ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Many are counting on us to raise well. Kinahanglan tarungon nato kay daghan ang nagtan-aw kanato kung unsaon nato pagdagan. Naigingon dire Sam Demetrius kinigingon, some will enter to the race faith because on how we run. Daghan ang mo salmot sa lumba sa dagan nga atong gisalmutan karon nga anak ta sa Ginoo, mga nangalagad ta sa Ginoo, daghan ang musulod nga moingon kanimo nga pwede ba nga musalmot ko sa lumba nga imong gisalmutan karon. Tud kay nakita nakita ang imong kinabuhi nga isip alak sa Ginoo, blessing ngadto kanila. So kinahanglan mahimo tang blessing ngadto sa mga katawhan aron sila musalmot sa lumba nga atong gisalmutan. Ang problema pangutana karon naigingon diri some they may choose not to run at all. Di na sila mudagan. Ngano? Pangutana, tud kay wa ta nahimong blessing ngadto kanila. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo, gitawag ta daghan ang mga tulos atong kinabuhi sa pagtawag sa Ginoo. Gitawag ta nga kahayag, gitawag ta nga asin. So kanang gilingon kung magdagkot ka og suga, kinahanglan dili nimo taguan. Kinahanglan ibutang nimo sa babaw. Kahayag ta. Kinahanglan good example ta sa atong mga fans. Fans na nato, natay mga fans. Kinahanglan good example ta sa atong silingan, sa atong mga kaigsuonan, sa mga tao nga nagtan-aw nato. Kinahanglan may mahimot ang good example parang salmot sila sa lumba nga atong apilan. Ingon bitaw insect nga ako wa kita. Ako wa dungog wali, pero ako kita wali. Nga musli kung magwali ka makadungog juga kay nagistorya god. Pero ingon insect wa kita wali, pero ako wa dungog wali, wa dungog wa kita
wali pero ako dungog. Wali, awa dungog, wali pero kita, wali. So nakakita siya sa kinabuhi nga bisan dili ta musulti, nakita niya ang atong kinabuhi nga mga anak tas Ginoo. Ang sakit pag dili ta, good example sa gingon sa Mateo, nga madyo paog, butangan ang atong liog ug itsa ta ngadto sa tungas dagat atos linaw. So sakit sa atong nga kinabuhi nga mahimutang kapandulan sa uban. Dili makalikayan sa atong kinabuhi nga mahimutang kapandulan, pero kinahanglan sa atong kinabuhi mapaubsanon ta tubangan sa Ginoo. Kinahanglan atong paningkamutan nga mahimutang example ngadto sa mga katawhan aron moapil sila sa lumba nga atong gisalmutan karon. Mahimutang blessing ngadto kanila. We must look within us. A winner prepares to win. Siyempre, kung gusto kang mudaog, kinahanglan jud ka mag-prepare ug usaon nimo nga mudaog ka. Dili lamang kay mo, pwede na ko mudagan kay niwang ko, sexy ko, pwede na. Pwede na kudagan kay di man ko tambok. Laski man ko. Pero dili na siya may basihan. Kinahanglan na kay buhaton nga mga preparasyon parang mudaog ka. Ingana usab atong pagpangalagad sa Ginoo. Kinahanglan tay preparasyon sa atong kinabuhi parang mudaog tas pagpangalagad sa Ginoo. Winning is no accident. Dili na aksidente nga mudaog ta. Basta doon na kay preparasyon, doon na kay pagsalig, mudaog jud ka. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo, usa ra ganahan nato. Matud pa ni Pablo, for me to live is Christ and to die is gain. Nining kalibutan na, mga tao, mahadlok sila nga mamatay, pero si Pablo sahi. Ang kamatayon mao atong pagdaog, tinuod, mga Kristohanon, mga anak sa Ginoo. Kisabay di mahadlok mamatay. Na kunoy matud pa ni pastor og magdagsundang, gukurong ka di ka kamudagan. Di mahadlok ta. Pero pag na ang Ginoo may son, pag na ang Ginoo sa tong kinabuhi, kinahanglan ready ta kanunay. May mga tao natuog ra pagkaugma. May mga tao naglakaw ra, kalitra nga nahitabo. Kinahanglan ang atong kinabuhi ready ta kanunay diha sa pagatubang sa Ginoo. Unsaon na to pagdaog sa lumba nga atong gisalmutan og dili ta ready sa atong kaugalingon. Dili ta prepare sa atong kaugalingon diha atubangan sa Ginoo. Winners take steps to lead victory. Kung gusto ka mo daog, kinahanglan ka mo lakang. Kinahanglan ka mo salmot sa duwa. Di lamang ka mahunaw na nga. Okay, so karong kuan, ganahan ko kay nakadungog ko sa mensahe, musimba na ko karong Domingo. Nakadungog ko ni sister, gidasi ko musimba ko karong Domingo. Dili lamang sa ingana ang atong buhaton. Kinahanglan dili naman ta kutob sa una, kundi atong buhaton ug na unsay naa sa atong una, unsay maayo. Unsay gingon sa Ginoo, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Dili man babag ang tanang mga butang ni kalibutan na. Kung unahon nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, tanang mga pangandoy nimo sa imong kinabuhi, ang Ginoo nagprepara. For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you. In Jeremiah 29:11. Mo nay plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Unsa na to pag grab sa opportunity sa mga plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pag dili ta mosalmot sa lumba sa dagan, wa tay gihimo nga lakang, wa ta mo lakang para ta mo apil sa lumba sa dagan. Kutob ra ta sa hunahuna. Ganahan ko musimba na ko rong Domingo. Pag wa nay COVID, wa nay virus, musimba na ko. Hapit na, mawara ni kay ang Dios kontrol sa Ginoo ang tanang mga butang. Kini mga panahon to test our relationship sa Ginoo. Kung unsa ta ka lig-on sa pagpangalagad sa Ginoo. Usa po ni sa lumba sa itong pagpangalagad sa Ginoo. Kung padayon ba ta, taliwala sa mga problema ni kalibutan na. Kung may virus o wa, alagad ba ta sa Ginoo? Mudagan ba ka? Mudagan kita, mga anak sa Ginoo. Runners are slowed by weight. Winners don't run in heavy clothes. Yes, makakita dahil kag mag-pants, mudagan, wa siguro no? Mag-leggings, mag-cycling. Ang tanang mga makabugat nimo, inigdagan nimo, imo lang tangtangon sa imong kinabuhi karon, Kristohanon. Arita sa atong kinabuhi nga mga anak tas Ginoo, unsay nakabugat, unsay gingon dito sa Hebreo, isalikway ta ang butang nga nakasipit kanato. Ang gingon ra ba dire? Sayon ra nga nakasipit kanato. Sa kasayon nagsipit kanato nga mao ang sala. Kinahanglan atong isalikway sa atong kinabuhi. May gitawag nila nga
venial sin, mortal sin. Ang sala, sala. Siling gamay, siling dako, sili gyapon na. Ang salang gamay, salang dako, sala gyapon na. Kinahanglan ato na isalikway. Kung isalikway gali mo, bihaan dun na. Bihaan nato. Atong isalikway ang mata ng mga nakabugat sa itong pagpangalagad sa Ginoo. Aron mudagan tang hapsay dias pagpangalagad sa Ginoo. What is slowing you down in Christian days? Unsa may imong naka karon sa imong kinabuhi kita nga nangalagad sa Ginoo. Kita mo din nakaibaw nga luja jud ko ani nga sitwasyon. Usaon jud nila pag overcome kini hong weaknesses. At least nakaibaw ta sa atong weaknesses sa atong kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung unsa man na kinahanglan atong nang isalikway. Dakoy mga butang diri basig maon ni siya kinahanglan ato ni siyang isalikway. Lay aside anything that dull your interest in God. Ang mga butang nga mga nakapa babag nimo sa interest nimo sa Ginoo, imo nang isalikway. Ang pagbasa sa pong sa Ginoo, kay ang pong sa Ginoo para na nato. Kung di ka ganahan mo basa sa pong sa Ginoo, kay uban himuon na laman ning pong sa Ginoo nga sleeping pills. Kay nagbasa sa pong sa Ginoo katugon man. Yes, tinuod. Nagbasa pag di ka magampo, katugon jud ka. Manang himuon lang sleeping pills, mingon na ka nga, Lord, basa ko kay katugon naman ko. Pero may igsoon, kinahanglan mubasa ta. Mubasa ta sa pong sa Ginoo tungod kay nga atong kinabuhi naa sa pong sa Ginoo. Kay ang pong sa Ginoo sama sa kasalamin. Kay kung mubasa ka may igsoon, naa ang atong kinabuhi. Kung unsaon nato pagdaog sa lumba nga atong gisalmutan, naa makita sa pong sa Ginoo. Kung di ta mubasa sa pong sa Ginoo, di ta ka daog sa lumba nga atong gisalmutan mga igsoon. Di na madaog scroll sa Facebook, magbasa ra ka mga verse, di na mada. Kinahanglan mo basa jud ka og Bible. Atong basahon. Lay anything that keeps you from Bible. Lay aside that harms your testimony. Lay aside anything that keeps you away from the church. Tanang mga butang nga makababag nimo, imo nang isalikway. Lay aside that harms your testimony. Like for example, pilmero ka nangalagad sa Ginoo. Siyempre, init ka kadyo. Rain or shine, tuas pa nagtigom. Muana na dun maigsoon, salamat sa Ginoo, ang Dios mo yahong provided. Pag-abot sa panahon sa imong pagdagan, miingon ka dito sa tigom nga miingon ka nga, ang Dios dili ko mahadlok bisag wa ko'y pagkaon kung kay na Dios nag-provide na ho. Pero sa panahon sa imong mga panginahanglan sa panahon sa imong pagdagan, mao dito may mahimo nimo nga kapandulan. Gibabagan ra kag financial problem, gibabagan ra kag mga panginahanglan, wa na kakapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Daghang mga fake nga tao nga kinahanglan pag mututok ta sa Ginoo, butang nga diin magmalampuson ta sa lumba nga atong gisalmutan. Dihara sa Dios, dihara kaniya ang tinud-anay nga solusyon sa tanan nato nga problema sa atong kinabuhi. Sa tanang mga problema sa atong kinabuhi, part na sa atong lumba nga atong gisalmutan. Manang mututok sa Ginoo. Winners always start and end well. Kung gusto ka mo daog kinahanglan, musugod ka. Ug motapos ta nga magmadaogon kauban ang Dios. Kung gusto ka mo daog, kung gusto tang mo daog das pagpangalagad sa Ginoo, winners give their best all throughout the rest. Kinahanglan atong ihatag ang atong pinaka the best diha sa lumba nga atong gisalmutan. Kung unsa may the best nimo karon, unsa may naa nimo karon nga gasa sa Ginoo sa imong kinabuhi, unsa may best nimo nga imong ikahatag sa Ginoo, buhata alang sa kamayaan sa Ginoo. Di ba nindo pag taliwala sa mga pangusta nagka dusmo ta sa pagpangalagad sa Ginoo, daghang mga problema ang miabot sa atong kinabuhi. Pero in the end sa race na ang Dios naghuwat nato. Nga mo welcome nato. Nga mo ingon, good job, my faithful servant. Di ba lipay ka ta? Nga ang Dios mo great nato. Nga nagmalampuson ta sa lumba sa atong pagpangalagad. Kung gusto ta nga ang Dios ikauban kinahanglan atong ihatag atong pinaka the best diya sa Ginoo. Balag hinay-hinay ta sa pagpangalagad sa Ginoo, at least kanunay. Kaya sa gingon, ang mupadayon hangtod sa katapusan maoray maluwas. Balag pagong ta, dili ta rabit nga nagpag gara-gara nga kusog mudagan. Pero in the end matuog ra di ay. Balag pagong ta, balag hinahinay ta sa pagpangalagad sa Ginoo.
dili man niingon nga pinaspasay. Kay kanang gingon sa kalibutan kung unsa ka kusog mulupad, kalupad mapupuno ko kusog ang imong pagkahagba. Hinahinay ang pagpangalagad sa Ginoo hangtod sa katapusan budaw tas pagpangalagad sa Ginoo. Duha ka butang ang ibilin kaninyo base sa tema nga atong gi-share ni nga kagabihon. The race of faith call for great endurance. Kinahanglan natay endurance sa atong kinabuhi, sa atong pagdagan, sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Joy awaits winner at the end of race. So ang tinuod nga kalipay wa diha sa pagdagan mismo sa pagdagan kun dili ang tinuod nga kalipay sa atong kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo tuwa sa unahan. Manan kung gusto nato makabot ang tinuod nga kalipay nga gitagana sa Ginoo alang kanatong mga Kristiyanon, kinahanglan mo padayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Salamat sa Dios sa inyong panahon sa pag-uban kanako sa papaminaw sa pung sa Ginoo. Ang Dios magpanalangin sa inyong kinabuhi. Kung unsa man ang problema nato, kung unsa may mga na kanato karon nga mga problema, tuhi nga na ang Dios gamhanan, na ang Dios nga nakakita kanato. Kung aduna mo'y time nga inyo i-share ang mga video nga among gihimo, pwede nyo i-share para sa inyong mga pamilya, para encouragement na yung mga video sa pastor, mga wali sa mga pastor, pwede na po i-share para maabot ngadto sa mga tawo na kinahanglan sa pong sa Ginoo. Salamat sa Dios sa inyong panahon.